hilin eh. Good morning, madong tanan, madong buntag guys, tibo kalibutan. Og salamat Ginoo. Kabot kapon ko larong orasa. Murag video na ang kilid midog na uliuliana. Pero mo hilab-hilab gihapon karon. O ko lang nahanaan manguha ko ron og sampad kanaw nga herbal inutbong ko. Kaya na kayo naman ko sa kaadlaw nang inom daning kani gabon gawas na itong panda kainom na ko sa naman nga po yung santo ang kilid og sang kuto-kuto bubatok sakit man gyapon magsuway ko ron og kuan inutbong buntag sadyo mahinutbog ko gilain ako binidyo na rin bay nga way na himo gusto kong mangahoy gusto kong maglampas pero di man kong mutulin gusto galing kong mga doon takos ang isuon sa ubay pero maglisag yapon ko kay gapon andalan ko magpaplas na po kong nanay pwede numumiwan nga na si mga atake yung aksyon na po kong suka maling kandakan lakaw-lakaw ko hanggang na bisita ko sa ang isuon pwede pa din na kaya munang karunuhas ako og sagbot itong siyam kanaw nga inutbong kaya basin mauli-ulian ko maglibog ko kay mo atake sakit sang likod dipit sang tuo right nga likod spinal cord lagi dapit hanggang kuto-kuto musikan marako mo lisod ko ginhawa nga gusto ko makapadagab gusto ko makapangutot di o ginala mahimo mo nang magpaadon-adon ko lingkod or higda kanang maudon aghang pagginhawa kay naepektuhan maghang pagginhawa ay gandar sa kuan kanang sakit ang tuson nga ang pag nga di ko makasuka kay nagsina lamang po kong suka mang hinihinis sa kuron muha sa kuron og siyang kanaw nga init og kamusta diya Cebu di ay sa taot ko na Rubilin Ruby Provinciana kamusta naman dihata wala na itong ikatambag dihagot sa pagampo ta message ra na mo agon sa sitwasyon jijin kasi Gabriel okay na nakuhaan nagtulo ka kuhaan tulo ka pansay ng organ nakuhaan og batos pantog batos abdo og appendix nakuhaan na nakachat-chat na namos ko ini nagbantagan na naman nga di nagbawal na bawa sa doktor kada gud mahimo kayang lisod og tumana na ang bawal marag among ipaambot na mga message na post taga Cebu Jizin og lansa na to igan ra ba sa langit lamin enta ipangahoy or lamin ay punguna pero hanggang hunahon na rin nagdaghan pusang lawas murag halos di na kaya naman na ang tanong mga kuan hilba tulo ka utbong sa hilba galing kabutsaw
10. Duha na. Kita fokus kasada og Yabas Karnaba. Terus kanay Karnaba. Bang. Bobo mo iro amo dun kailan na ho. Mo ni Karnaba. Coba. Kabang. Karnaba, Hilba o Butsaw. Tuwa pa din kuwang. Avocado. Kamot in down ta. Nah. Sad, Karnaba, avocado, Hilba, kabutsaw. Kita ako biyabas. Ay. Glob. Ay, Ginoo ko, Lord. Kasla. May ulit. Kasla, apil ni. Isa, duha, tulo, 4, 5, 6. Kan pa na. Kabutsaw, Karnaba, lagnog, avocado, Karnaba o kasla, Hilba. Ito po rin ang kapag ito. Inis kasada po nang reg-reg ang tuhod. Tani mga ito halibon sa una. Pagbuldos pa wala. Ada hanulong mo di ay. Amo ba ni? Ang damay mo di ay ni. Ada ay. Oo ay baka po ni. Di ay. Sana ba ko dani mangita ko na may mga malaan nga mga dahon. Layunan mo siguro ni. Ang dami man gihapon, no na may biyabas. Ano may hanunong mo? Apoy biyabas. Saan na pa ko daan eh? Mga lang dapis kasada sa walang kuhaan ni Prami kay buldos man. Pagka buldos man kawa na ko sa mga punuan. Dani mo ito ihanunuo. Ano? Biyabas. Ato ko sang lalay. Ay. Nanay lagnob.
Ano yung biyabas? Pati ay, wala na. Wala yung mga yabas dito. Pangin pagkagabas kasada. Pati namang daan nila sa libon. Ken! Tawag kag biyabas, Ken! Ken? Biyabas. Balis ako rin mga sagbot dali. Udot biyabas ba? Ay, wala na jud. Dito mga aoy hang pagtimanan. Ay, biyabas. Hanunum o. Lagnob. Kan wala lagi. Kaya alhin mo namang kuan. Pagka-buldo sa kasada. Tapos kaya panig ay. Kaya biyabas na kandari. Ano po aoy. Masud po silang labat, ilang biyabas. Sud po sa lalay dan ni ron. Dugo kita dugang sagbot asa ba ko din katunong abot na naman ko danig na nagpatugtog di na po makabidyo kuwang pamatog siyam ka o kuwang pamagtulo halikan ipuli dito mga tupakos kalingganay kito aman na ito nakita nagianan tos kalubi ang mama. Dani imputi biyabas wa naman. Abi dito lang gitan ng tanom nga biyabas. Ngay man na punta dagbalik og halibon. Ada po kitag awi. Ito kas likod ilang nanay. Ang sinabod nga biyabas, saan nila mong kumuha? Udlot. Di man ni udlot, basta biyabas. Tulo. Tarak ang biyabas sa wanulain. Dari ay dari ay kanay hanibal talabungan di ay awi mo ni awi namuwak muli ay pilit mo ni ay pilit hanon ulo may din na makitaan aska ko hanon udaan ni ay ko dari pangitag na bayan hanon mo yan mo sa una daan ni may banti man hinuuna. Jud tanawon hang pila ka naong naning hang limnon hangat ako suri-suri wa man makitag uban bahalag di ma 9 mas 7 pwede na kay di man Paris
Jud masiyam, pitura ka jud, ang hinganlan. Karnaba. Lagnog, karnaba, abukado, kasla, kaning kabutsaw, hilba, aoy, biyabas, pitura. Madyo patos Cortez ko nang hinot mong oras miri kay kumpleto pa. Kay nasiyam, kani pitura. Bahala, okay na kay alas 7 na. Kainom dapat ganyan. Marag kakuha kong sadyo. Kainom tako. Abi man na mga herbal sa unang kuhaan na nagnapa. Bengkag mo na tingod sa pagbuldo sa kasada. Kung kuwang nani, hanunom o kuwang o kape. Parang masiyam. Pituran ni sila kanaong haning hugasan. Tugod ka ulit makainit og sadyo. At kus karaday mo. Radyo ilinit. Kaya ako sila po kong kasukaon. Pwede na. Muna yung hinadag higopron, muna yung pangapi. Muna kape, iwas sa kape. Iwas sa po ko inom gatas. Masa niya yung kay halighang kilid, din ha masabdan. Musakit agang kilid. Maksin po suka, manang makagwanta ko, pag gano'n di ko makasuka kay isod na. Mag-inot mo sa ko mamahaw. Si Along Gabriel, pasensya na dudlong di ko makabantay ni mo kay ako di man sugo pa nga niingon o mabantay mataglin taho pero saon yung kamat po aho mahigop sa ko dani manginot bong sa ta wa may madaot nato o mawa og mutuot ta pero katong lula sa una basta maglabad na gid magpapilit to siya dani pili og kato siya maglabad o di kabuntag mo ni jang buhaton mga sa inutbong balik to gid inutbong sa una siyam mahimo pagali ni uban 21 nakatiman pa ko sa uban mahimong 21 kaya kung 21 jud madugong to tambaw sa pasmo. Kaningang nahimuron ko anla ni pitura. Kaya nakawa ko sa mga dahon-dahon tungod sa katong pagbubas ang kalsada. Kaya sa una dahil ito si ibabaw ilan na naghanap ng halibundas ka na sa una. Nawa na. Masig mo tumaw na to inig ka. Udlot ng ubang natabunan nga alibon. Kaya mo din kumpletohon 21 ni. Kuan ni. Karnaba. Kasla. Hanunumo. Ay pilit. Pat. Hilba. Bukado. Hilba. Lagnob. Kape o naapa. Malagin sa kanina inabdi ko pa rin init aling ipuli na isang gabon di akay nakuha na makang gabon na nalaos na kanina pa mo hang hinubig po taman umas buntag taman ano sa duty na doktor kay naman po ko yung medicine nga ito mana wala sa 14 ka buok po napay nabilin sa duhato kat Dabas bilita kay isa kuno kong kasab ijarabong kasabaan kay ingon sa di kuno ko mo complete og inamog tambaw complete og inam oy tibag na mo complete mali kuang tambaw man hangya aban na hag mga dahon-dahon kamot ko dahon-dahon kay lisod kay bolam sung ako sa daningang padag kabuag-buag mi aning himong hinubig ron sa akong mga mahaw to na kurs kanan nay magkananan tawag mo kung nanay ug bag oatmeal ko namo ko'y oatmeal
Bukaan kong luto, tawag mo na wala ko na kogi magdigamo, itong abo. Nagani ko ilutoon na itong kamuti. Wapo ko nagmukway o ko na. Magkamuti tulon ko makugi po, maglisid lagi ko. Hanang ilabog ning hang halibon. Ang ipuli ning hang inutbong, ano pa ang hinubig. Kay mo to hang mga sa una, baliktad sang lula. Ang lula sa una, maglabad nag-o. Manginom na ngani. Mura to jag daka ng papilit sa liog, danis dengan katong dahong banti, katimaan gyud mo na do, katong dahon nga banti nga murag heart. Ito to ipapilit ng daani. Di mi daw mo pilit ko no katong kuan mo ukab na kargado kun tagpanhot. Ano mo to jang kanuhunan ako nga unsa hapon atong buhaton kita ra ko banti dadto atong hampil sang kilid. Kita mo sang lula sa una kay dito ko nagdakas sang lula gikan ko 1 year gi at timanan to sa pagka kuan pagka edad na 15 mo pagkawasang lula mga kibodyo ko tanan sa isang mga kuan sa mga kinaraan kung hindi sila kamao nga maghimo kog banig maghimo kog bag maghimo kog bawjut puko isa tong tinuduan na kanang mahimo kog puso nga binaki o pinawikan isa pud na hindi kabilin sang lula sa unang karong galing wala may mga rumlon hindi na ko makabasta-basta panghimo og mga banig sa una maghihagod mi paningat ko mawa ning panuhot sakto na kay bisig masubrahan pud hindi na pud ni mahinahinig tubig ug mabugnaw na ano din nga ganiha nga di ba ko no kog ulcer kay para gapon pag haplas nas ang likod sampit ko ni kapas ang likod na kay anda na paghang kutok-kutok ang likod magmagisag ko ginawa sa ning di jagan niya nga pagsadal sa bahay kay nga di ko gininit yun sa nga di ba ka kon ulcer ko nga halag ni follow up check up sud adlaw kay lisod pero mag-inom ra po ko na ra ba ko antibiotic giinom o balik ko sa doktor o ana kay na may isay nga mandaran ko nga maglisid ko ginawan sa agang kuto-kuto musikon murag lami pang barp di kakabarp sa mo lamig ipaot pangutot di ka pang kautot murag maglisid mo magtakilid ko man ang likod nga katong hanggi pahaplasang nanay nga at bang sang operasyon mo din ipon may magsakit sa atbang tapos ang gioperahan katong nakakita sang operasyon na ada na at bang aga nang sakit nga pahilot-hiloton o muandar na may padaan-daan o kuan kay mo dito yung sakit dahil mo batok sang kuto-kuto palibog sakita nanginom ng tako antibiotic ginuray na sayo din ang mga balatian karon ang mga kaming mga pamilya ha murag di sa raman midnight sabay-sabay ginura din mantigo namang tanan pag-ampos Ginoo ginura din na sayo sa mga balatian karon abazan naman nag ampo niya mong gipang tumar nga medisina nga alimnawa ni nga mga ipamati karon unang ako ning kamot ra po ko panguhag nga dahon-dahon ay gracias nakabarp lagi ko salamat sa Ginoo
kaning baba kasi mo andar murag dali ra jud kumutubod nga mulag lami suka. Hardin pagpugungan sa awa po ko nagtik og mga kindi kay mahadlok ko. Wala sining yagwan tarang giling akong kagalingon nga di ko makasuka. Siya mo ingkit po ginagmay nga tundan. Ano nanay. Dim-dim nagtubig ginagmay. Kamot in taon. Ano pa yung mga apo. Ini karon nga hang salin daning hanggi ino mahani bubus hang hani sulis hang pitsir. Kani kay na brown naman ni hananing alidan. Ngita na pag gabon lain no kasi ko makatunong na kun gabon daghan tos ibuwa yung silang lalay. Disdam ning gabon nung panahon na angay magtanom sa una daghan man ni. Karon wa naman